Gipaspasan sa Cebu City Government ang pagmangita og bagong landfill sites samtang nagdagan ang 30-day limit sa temporaryong paglabay sa basura sa Konsolasyon. Mato ni Mayor Nestor Archival, aktibo ang negosasyon niini sa Bugo City, Muniming Lanilla o Aluginsan aron malikayan ang krisis sa basura kung matapos na ang gitugot nga panahon. Gila sa dakbayan nga nabugatan na ang landfill sa Konsolasyon, ilabi na kay lakip usab nga mulabay og basura ang ubang mga LGUs. Ni samot ang sitwasyon human sa Binaloy landfill incident nga miresulta sa pagkamatay sa 36 ka tawo ug usa ka rescuer ug bisunod usab ang cease and desist order sa mong landfill nga gikan sa DNR. Human sa sinulog adunay hapit 700 ka tonelada nga basura ang itambak nini. Ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo may pamatuod pag-usab sa ilang pagpasalig sa kaluwasan sa publiko, pagpanalipod sa kinayahan o pagtinguha sa malungtaron o pagsunod sa mga solusyon sa pagdumala sa basura. In the heart of changing lives, kini si Brigada Joel Gonzales Asido sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.